Santo. Amen. Ang kalinaw ana ning balaya ug sa tanang nagpuyo nini. Mga igsuon aron maandam kita sa atong pagsaulog, atong hinumduman o ginusulan ang atong mga sala. Kitang tanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan. O kanini mga igsuon kay nakalapas ako dako yamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kanini mga igsoon aron niyo kong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ko ikaw, o Ginoo. Siya nga mukaon sa akong unod ug minom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa kaulahiang mga adlaw. Kay ang akong unod maong matuod nga kalanon, ang akong dugo maong matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug minom sa akong dugo magpabilin dinhi kanako ug ako usab diha kaniya. Ang buhing amahan mo'y nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa mao kini ang paan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa paan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong paan mabuhi sa dayon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta aming sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunuan wasa kami sa dautan. Amen. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang iyang makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang umayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, makagagahom o gulay katapusan. Masaligon kami nga nagsangpit kanimo nga ang lawas ug dugo ni Kristo nga nadawat sa among igsuon maghatag unta kaniya og malungtarong kabaskog sa unahuna ug lawas. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May bantag, sister.